So atong tubagon ang unang pangutana, unsa man ang aparisyon? Ang pulong aparisyon nagikan sa pulong Latin nga apparitio or apparere nga nagkahulugan nga an act of appearing o ang pagpakita or ang pagpadayag. Sa atong pagtuo kini usa sa mga paagi nga ang Dios nagpadayag sa iyang ugalingon direkta sa iyang gigamit nga mga tao o mga butang nga anaay kalambigitan ngadto kaniya sa paagi nga extraordinaryo. So ang question kini bang nahitabo is nabatay basis nga tawag ining tinuod na nga naagi aparisyon. So ang ato ang tubag mga higala og maigsoon atong pong ibase sa usa sa mga barahan sa atong pagtuo nga mao ning santos nga gitawag og kasulatan nya pagkaman ikaduha na pud ng tradisyon. So atong mabasa sa St. Matthew chapter 17 verse 3 to 9 nga diin na ani nga panahon ang napatay na nga mga tao Moises ug si Elias nagpakita sa panahon ni Ginoong Jesucristo. Muna din yung natong masahon, and behold there appeared to them Moses and Elias talking with him. And Peter answering said to Jesus, Lord, it is good for us to be here. If thou wilt, let us make here 3 tabernacles, one for thee, and one for Moses, and one for Elias. And as he was yet speaking, behold, a bright cloud overshadowed them. And lo, a voice out of the cloud, saying, This is my beloved Son, in whom I am well pleased, hear ye him. And the disciples hearing fell upon their face, and were very much afraid. And Jesus came and touched them, and said to them, Arise and fear not. And they lifting up their eyes saw no one but only Jesus. And as they came down from the mountain, Jesus charged them, saying, Tell the vision to no man. Tell still the Son of Man be risen from the dead. So kining panahon is nakitaan sa mga apostol si Elias ug si Moises nagpakita na inahitabong aparisyon nagpakita didto kang Ginoong Jesucristo mo to ningon sila nga Lord maghimo mig duha ka tawag anang sani kining tent usa sa imo ha usa pud kang usa sa imo ha usa kang Moses ug usa kang Elias. Pero ang tinuod lang is usan to ka gitawag og aparisyon. Managipahimangnuan sila ni Ginoong Jesucristo nga ayaw sa ninyo nag-isulti gawas kun ang tao anak sa tao mabanhaw gikan sa gitawag og mga minatay. Then ikaduha kanang sa Apocalypse chapter 12 verse 1 and 5. And a great sign appeared in heaven, a woman clothed with the sun and the moon under her feet, and on her head a crown of 12 stars. And she brought forth a man-child who was to rule all nations with an iron rod, and her son was taken up to God and to his throne. So niining maong duha kasetas, Apokalipsis o kining sa St. Matthew, nigamit ang maong mga writers sa pulong aparveron o aparwit nga gikan usab sa pulong aparisyo or aparere. So buti pasabot kanang maong aparisyon nga atong madunggan karon ilabi na kanang aparisyon sa mahal nga birhen dako gyud nang posible nga naman nahimo man gani ni Elias ug ni Kuan nahimo man gani Elias ug ni Moises nga magpakita didto kang Kristo unya mismo nahimo pud na si birhen nga nagpakita siya didto kang San Juan nga naghaptag og pagpadayag warnings ug iwig ining mga tawag ining mga propesya. Okay, so pero ang question, tanan bang aparisyon iya ba sa Dios? Ang tubag dili tanan. Nga naman tungod kay bisan ang yawa magpakaanghel man pud sa kahayag. Bisan ang yawa makahimo man pud sa iyahang kaugalingong lingla na kuno usa ka milagro kay actually ang yawa wag tinuod nga milagro. Kay puro lang gyud na iyaha ilad. Ang tinuod nga maghatag og milagro ang Dios. Okay? So, unsa may mga basihan nga kana nga klaseng aparisyon iya gyud na sa Dios. Unang basihan nato mao nga kang maong gitawag og aparisyon is kanunay gyud haom sa pagtulun-an sa Iglesia Katolika. For example, kadtong pagpakita sa mahal nga birhen dito sa Lourdes ni atong 1858. Niya pagkahuman niingon siya, I am the Immaculate tawag ining conception. Gipanamkon ko nga walay buling sa gitawag og sala. Nya kana nga dogma of the Immaculate Conception gideclare na ni Pope Pius IX ni adtong 1854. So buot ipasabot pag naay aparisyon
nga dili haom sa gitudlo sa Iglesia Katolika kana nga aparisyon dili kana iya ni Kristo. Magtanaw gud ato murag tinuod na gud na imong ko na puro gyud makita na tong haom kuno pero pag naagan ibisang gamay lang lama dili gyud na iya ni Ginoong Hesukristo. Ikaduha nato nga basihan na kana klaseng aparisyon iya gyud na sa gitawag og sa Dios na agyoy gitawag og conversion. Conversion. Saint Matthew chapter 7 verse 21 to 23, kung pan Kristo dili ang nagtawag ka na og Ginoo makasulod sa ngarian sa langit. Kun dili kadto lamang nagtuman sa akong gisugo dito nila. So unsa may kalambigitan ni anang maong aparisyon? Ngano man tungod kay kung naay aparisyon nga ang mga tao walay conversion nga mahitabo or wala gyud na convert, way na nga ayo sa ngalan sa Dios, dili ka na iya sa Dios. Muna kung natin makita nga mga aparisyon nga dili gani mo hatod singon ani nga mga rason, dili gyud siya iya gyud sa gitawag og sa Dios. Muna ang simbahang Katolika sa kinabuhi niya almost 1,000 more than 1,500 apparitions ang naasoy. Pero sa Mama Mary lang is naay 20 ka apparition lang ang gi-approve. Ngano man kay haom ang maong mga aparisyon sa tudlo sa Iglesia Katolika unya naay makita nato nga mga gitawag og conversion. Naay mga nga converter ba. So sa unsa man paagihan nila mahukman nga kana mao ang maong aparisyon is tinuod. So ang local ordinary, ang obispo magtukod og usa ka komisyon sa iyahang diocese diin asa nahitabo ang maong aparisyon, magpatawag og mga eksperto ilabi na kini mga teologo, mga canonist, mga psychologist ug uban pa nga mga doktor nga motabang sa pagsuta sa kredibilidad, tawag anang kredibilidad mental, moral, espiritual nga sa tawo nga gipakitaan aron pagsuta sa maong gitawag og mensahe nga haom ba gyud ni sa pagtuo sa Iglesia Katolika. Na may uban nga pakita daw kuno pero hallucination na ito. So mo na nga dili basta-bastang simbang Katolika motuo nga kining aparisyon tinuod kung may magpakita nga mga milagro tinuod na dili kinahanglan pa na imbestigahan. So ang maong mga tao nga sakop, mga eksperto nga sakop ni ining maong komisyon pag magpakita og kanang lig-on na konklusyon nga di na ang supernatural event nga nahitabo pagkahuman na ay mga conversions nga naasoy unya na ay mga nangaayo nga mga sakit. So mingon din ang obispo kana nga aparisyon tinuod og angayan nga gitawag og tuuhan. So mo na nga kitang mga Katoliko bantay-bantay ta nga naman kay karon nga panahon ang yawa kusog po kay maglinglang nga maghimo-himo og iyahang kaugalingong milagro apan dili gyud iya sa Dios. So mo na kinahanglan ta magbantay, kinahanglan ta magtuki ug kinahanglan ta maging mangusisa sa mga butang nga atong makita kung ato ang obserbahan na puno extraordinarya apan kinahanglan natong tan-awon subay sa mata ug kahayag sa atong gitawag og managkarong tibuok October, mga higala o mga igsuon ato ang usa-usahon ang mga aparisyon nga diin nahitabo nga gihimo sa mahal nga birhen unya pagkahuman usa-usahon pud nato ang mga butang nga may kalimbigitan sa iyahang pagtulun-an og ilabi na sa santos nga rosaryo. So katong ato ang salasalit ato i-continue nya ato lang ipahaom sa bulan sa gitawag og alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.